and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Nagunahon na ko sa akong nakita galing sa lamisa ni Paingkod. Nasiplatan ako pag-abli ni putahan. Ay, wa dito ni mo matiwas og sulti ganina. Unsa di mo nakita sa iyang lamisa? Munyika! Munyeka? Lagi! Munyika lagi! Barbidal pa yun! Barbie Barbidal? doll? Lagi! Sigurado kang Barbie doll? Dili voodoo doll? Kayawas sa nimo biyaw eh. Ay kailang ko voodoo dal niya. Barbidal yun lagi. Mura ganitong nakonsyo si Paing. Nagkabante to siya nga nakita ko sa barbidal. Lugaw akong paingod. Labubudal na lang unta to kay murag mabagay niya. Barbidal pag yun. Oo, ma. Naamgid ko yung barbidal pang emergency. Nagabit yun ako ron. Pero kung wa pa to ni mo malak ang pultahan, makita gitong munyikas barang. Magit. Anong nila gubo man sad ka? Kuan, tungod sa usab-usab na kong porma nga makatarong og tusok sa munyika ni Imok. Nautbalan sa manhinuon ko sa lingkuranan. Pero wa gyud ay gihapon ka makatubong. Wa, gud. Ay, nalagpatuga-tuga oy paeng. So, ayaw pagtuga-tuga mo. Ayaw nalagpatuga-tugag barang ni Ibok. Ma, nga naman. Paminaw na ako, no? Dili na siya madutlan. Unsa? Lagi. Sumagod. Imo nang gisuwayan og digital. Wa. Karon mano-mano na. Wa lang gihapon. Dili lagi na madutlan. Di ko mo to. Oh. Di ko mo to nga di siya madutlan. Aw sige, padayon. Padayon na hangtod nga matusak-tusak na lang unya ng imong kamot sigig kaunay sa dagom. Paminaw na ako, no? Dili na siya madutlan. Di good ko mo to. Wala gid ko ka-timing. Thanks, manggod kayo ko. Dili steady ang akong pulso. Tense kay ko. Dapat, kinahanglan, relax ako. Kanang sigurado nga, relax ang akong pulso. Diha na nako barangon sa imok. Di gid ko mohimutang nga di ko makabaws niya. Ngano? Unsa gyud sa ni imok nimo? Kiss to? Kiss to? Murag ako ra lagi to. Ako ang imong konsensya. Murag pahinumdum na sa sabon sa una. Yes, sakto ka. Ganun nakiksulti man ako nga akong konsensya. Curious lang. Okay. Kahit nangutan naman ka, tubagunti ka. Naglagot lang kong imok. Kung unsay rason, ay nalang pangutan na. Basta kay naglagot lang ko niya. Period! Okay. Ikaw good? Ay, salamat. Kadiyot sa. May lain pa ka pangutana, ha? May lain pa ka pangutana? Nga no, di ay nga barbidal man na imong ipili. Nibaw ko matingali nga nung nipalit kong barbidal for emergency cases na. Parehas na itabugan nila. Oo, kay ba akong for emergency cases? Pero, paing, barbidal yun. Na may laing klase sa mga dolls. Na ilabubo nga bagay kayo nimo. Pero, barbidal yun. Ngano ka ha? Ayaw mo pag-ilog ha! Ayaw pag-ilog! Ano lagi mo tanan? Unsa man ang ipanghatag ni Bias mga bata?
mga batang babae sa biya. Madool ko, be. Hi, Bia. Oy, Paeng. Uy, nangatali kag dal sa mga bata. Oh, Barbie dolls. Uy, wow. Much money, ha? Ay, dili ni mga original, uy. Okay. Ganahan ka? Ha? I mean, basin ganahan ka mga hatag. Usa ka sako man ni akong da. Actually, doon narasad ko'y ni sponsor ini. Uy, mau ba? Basin ganahan ka mga hatag sa ba? Basin doon na kay tagaan. Di lang ko. Hinuon. Di masad lagi ni original. Bitaw. Kung original pa na, madawat ko. Ha? Ang akong ipasabot, Bia, kuan ka nang, di manggod ko, doon na manggod ko, kuan ba, kinugos nga hapit na mag-birthday. Mao na, ako untang ihatag niya. Pero, di man day original. Di na lang. Kayo lagi ang bata ko original. Ang bata, dili, pero ang inahan, kailaman. Okay. Sige, Paeng. Wato pa ko sunahan. Napay mga bata dito. Sige, Bia. Mga bata. Tuyongin ko ninyo sa unahan, ha? Ang uba na say akong tagaan kay na naman mo inyo. May pagnangayo ng juday ko da. Puno-puno sa kong koleksyon. Bitaw, sayo pa ni mo, uy. May nalang sadta to nga atong i-giveaway sa mga pasyente. Additional pang padani unta tos mga tao. Bitaw man, no? Gipanghagad na bagin unta tong Bia da. Ikaw sad Paeng, no? Mm. Basta naaga ni si Bea, mabogo gyud ka. Ha? Ambot na lang gyud nimo. Ma, nalagod ka suko, good. Maka-afford mo sa dakon, mupalit na ba? Nindot sa bitaw na nga ideya, mga kanang imo na hunaan. Ay ingon anak ko ka bright Paeng. Da pa man. Bitaw! Kay dili ba goday na nga kadaghanan sa mga desisyon nato dinhigikan man ako. Kadaghanan sa mga maayong idea nga nahitabo ining baya, giikan gyud nako. Ingon anak ko ka bright. Bitaw man, no? Tulungan sa ko, ma. Believe gid bitaw ko ni mo, ma. Ay, angay lang. Believe ko sa imong kabilib sa sarili. Naunsa ka, Boboy? Lugawa ko ya. Unsa lagi? Di magyud mawaas akong nahuna ang barbidal ni Paeng, eh. Gawa ko nimo. Tagpila man din na, kay palitan ta ka. Ano balitan mo ko nimo? Mura manggukag na ibog sa iyang barbidal. Lugawa sa nimo, kuya, eh. Wa pagod ko maibog. Naglibog na siya ko ba kung ganong naa siya adto? Basig, di gito para iya. Basig, para regalo to niya. Bitaw sa no? Pero dili, kuya. Wa man ko nakikitang paper bag nga pang regalo. Na. O rapper. Wa man gyud dito. Husta na. Paglungag na dito. Ay sige ko na ng barbidal. Mana ulungag. Aw, pagluto na lang sudan. Mana sa kuluto. Oh, kuyawa ko di ay. Sa to pa, pagkaon na laday kuwang na to. Humana sa kaon. Oh, unsa? Wala tayo nalimtan sa pagpalit, boy, no? Maragwa naman, kuya. Mauli na ta. Mga unsa ta, kuya, uy. Ikaw ba? Muanay ganit agmul? Mukhaon gid ka. Tagsara bitaw na. May pirmi. Asa man tagkaon? Time pa, ha? Ay, maghalo-halo na lang ta, boy. O, sige. Pero, maraglain man sad nga mo diretso la taghalo-halo. Aw, mga una na yun ta, kuya. Alas 5 sa bitaw kapin. Sige, manihapon lang ta. Dayon, maghalo-halo. Ay, lagawa gid eh. Ano naman, kuya? Mao gini basta magmulta. Di gyud matuman kung unsay atong gibudget. Pagdak-an patag gasto. Ano mag-uol mga kuya? Nga kita ra magduka. Wa man tayo mga asawag anak. Di man sini pirmi. Mayo man sanang makasuway sa tayo kung ini panagsaoy. Hinuon sab. So, unsa man? Maulit na kita. Wa na magid ka tayo nalimtan nga paliton.
Ay, wala lagi. Mauli na ta. At time pa. Hmm. Doon na di taon ko'y tampa, ha? Doon na di ko tanahon. Tanahon siya na ako tagpila. Unsa man? Unsa man imong gipangita, kuya? Nganong namatay din sa mga duwaan? Doon lang kay tagaan? Wa pan. Doon na lang ko'y tanahon tagpila. Kay kung ma-afford na, mupalit ko. Oh. Unsa man na? Barbidal. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!